Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og kahimatngon. Makahinumdum dialita sa pipila ka bahin sa atong kinabuhi nga doon natay dakong kausaban sa hunahuna kay nakamatngon ta nga dako daytang sayo, nakamatngon ta kinahanglan ng usbon ang atong desisyon, nakaamgo ta nga kinahanglan daytang motipas og laing agianan, nakaamgo ta nga kinahanglan tay mag-usab sa atong batasan, nakamatngon ta nga kinahanglan di ay nga atong hatagan og higayon ang lain nga kapilian sa atong kinabuhi, nakaamgo ta nga doon na mas maayo pang paagi sa pagtuman sa atong mga tinguha, sa atong mga pangandoy, sa atong mga damgo para sa atong kinabuhi. So karong hapuna atong susihon, atong subayon ang labing dagko nato nga mga kahimatngon. Para nako ang labing dako jud akong kahimatngon mao ang pangindaron nga 25. Before 25, sa wa pa ko mag 25 anyos, latagaw gyud kaayo nga akong hunahuna. Nga magsigo pangutana sa kunahuna unsa may akong kapuslanan sa kinabuhi, unsa may akong tuyo sa kinabuhi, unsa may gusto na akong mahitabo sa akong kinabuhi, wa gyud musud sa kung before I was 25. Ang ako ra gyud nga akong tagamtamon unsay kalami ang kinabuhi, unsa ako paggasto akong sweldo, unsa ako paghurot akong kwarta, unsa ako pag tagbaw akong kaugalingon, unsay akong ganahan nga pagkaon, unsay akong ganahan nga basahon, unsay akong ganahan kana tanan. Kana itong feeling of invincibility nga tanan nimo tinguhaon imo makuha, nga ang importante ang karon, bahala na ng ugma. Unya wa koy kana bang bahala nang unsay akong dangatan basta pahimos ko karon. Mo nang akong kahimatngon at 25 na suddenly sakalit lang nga nung nahinumdum sad ko pag pangidaron ako 25 na kahibaw ko, akong tarungon akong magtarong ko sa akong trabaho. Reporter naman ko, magtarong ko sa akong mga gimbuhaton at age 20 nahimo kong reporter. So for the first 5 years sa akong pagka sakop sa media, lutaw-lutaw ra ko. Unsay uso, unsay gusto buhat, maglaag mi, kadlawnan mig inom, nga kadlawnan mig kiat, okay ra. Total, batanon pa manglawas, inikahuman na mo inom hantod alas 2 sa kadlawon, inigmata umas buntag mo rarawa. Lahi ba karon sa atong pangidaron nga madugay lang katug sa previous nga gabi si buwan na laban na king inyong kaugma, magantos na ka sa tibok adlaw. Murag silot sa imong pagkiat sa imong dili. So ano yung pagtuman sa imong naandan nga mga gibuhaton. But before 25, para nako, kapuslanan na pagplano. Pero pag 25 nako, diha ang dako nakong kahimatngon. Nga, kinahanglan magtarong ko, nakahibaw ko sa kapuslanan sa akong kinabuhi, makatabang ko sa akong mga ginikanan, kinahanglan mag-umol ko akong kaugalingon nga mga pangandoy sa kinabuhi, mag-andam ko para sa ugma, dunay mas mga kausang mas dako pa nako. Kini akong pagtrabaho sa media, dunay ni kapuslanan, di lang para nako, di lang para sa akong pamilya, kundi para sa nasod, para sa katawhan. Tingali kun doon ako'y papel aron sa paggamit sa media, paggamit sa akong mikropono, paggamit sa akong profesyon para sa mas daghan, para sa mas dagko nga mga interest. So diha magsugod ang akong kahimatngon at age 25. Kamo, kanus amo sugod na kabatyag og direksyon sa inyong kinabuhi? Maybe sa mas batanon pa mo, o maybe mas later than 25, i-asoy paliog diya sa itong comment box. Ug dako kayong kalainan sa akong kinabuhi. Dihan nakamatngon ako sa akong direksyon, magbantay nako sa akong lihok, magbantay nako sa akong sinultihan, magbantay nako sa akong mga relasyon, magbantay nako sa akong gimbuhaton, mas responsable nako. Kaniadto mahimo ra mi nga magkasayop-sayop sa among balita, mahimo ra nga maka-report mi, mahimong dili,
Makascoop mi, mahimong dili. At sugod pag 25 nako, murag na nako scorecard. Pila ako scoop karong adlaw, pila ako scoop karong semana, pila exclusive interview nga ako nahimo, pila akong na-scoop ko sa akong kompetensya, pila ka balita nako nga nasayop, pila ka balita nako nga nasakto, pila ka balita nako nga na gikopya sa ubang mga sakop sa media, pila ka balita nako na credit ko sa Sunstar, na credit ko sa Freeman, na credit ko sa ubang mga newspapers, pila ka balita nako na balita dito sa Manila. Mangingon na akong ginauna ka na ba? Conscious na ka ba? Nahibaw na ka nga ang sa imong kapuslanan sa kinabuhi. Muna akong kahimatngon at age 25. Pero dungan sa kahimatngon ang dagong kausaban sa atong kinabuhi. So I would like to believe nga nausab ang dagan sa akong kinabuhi, and hopefully mas responsable na ang akong pagpuyo sa akong katuigan human sa akong dakong kahimatngon sa nagpangidaron ko og 25. Pero sa atong kasaysayan, puno sa mga dagkong kahimatngon. Of course, ang way makalabaw tingali, katong kahimatngon ni St. Paul. Sawa pa siya mabuta, sawa pa siya makakita og talagsaong kahayag sa daan sa Damascus, iyang gilutos ang mga Kristiyanos, iyang gisilutan ang mga sumusunod ni Hesukristo. Hangtod nga sa pagukod nila padung sa Damascus, nakadungog siya misteryosong tingog nga, Pablo, Paul, nganong imong gisilutan ang akong mga sakop. Ug human ni adto ang labing bantugang conversion, ang labing bantugang kahimatngon sa tibuok kasaysayan sa katawhan. Si St. Paul nahimo ng defender imbes persecutor of Christians. Sa tanang sumusunod ni Jesucristo, siya mo'y labing maayong magsusuwat, siya ay labing maayong magtatambag, siya ay labing maayong giya, siya ay labing adunahan tinubdan sa mga pagtununan sa mga lagda sa Kristyanismo. Ug ang mga kasaysayan human ni San Pablo, human ni St. Paul, puno sa daghan kaayo nga mga bantugan nga mga kahimatngon. Ang labing bantugang kahimatngon sa kasaysayan sa Middle East, for example, kay karon ang Middle East na naman sa mga balita tungod sa nagpadayong gubat sa mga Israelis o sa mga teroristang Hamas diha sa Gaza. In 1979, presidente sa Estados Unidos si Jimmy Carter. Tungod sa tanang presidente si Jimmy Carter, manitingob siyang atensyon sa Middle East. Para ni Jimmy Carter in 1979, iyawi sa kalambuan o kalinaw sa tunga-tungang silakan mao ang pag-uli sa relasyon sa Israel o siyang silingan nga Arabong mga nasod. Moto na ningkamot si Jimmy Carter sa kinatibuk-an siyang presidency sa pagpalambo sa relasyon sa Israel o siyang silingan nga mga nasod. Kay kumbinsido si Jimmy Carter nga kung maayo ang relasyon sa Israel o siyang silingang Arabong mga nasod, maminusan ang kahigayunan sa gubat, mas modako ang kahigayunan sa paglambo ug mas modako ang kahigayunan sa paglig-on sa kalinaw sa tunga-tungang sidlakan. Ganitong higayuna mo'y powder keg sa kalibutanon na sitwasyon. Gamayng ligas, sulbong dayon ang kaguliyang diha sa tunga-tungang sidlakan. Anugon lang si Jimmy Carter usara ka termino ang iya. Kay napildi man siya sa iyang re-election campaign pagka-presidente sa mas inila, sa mas popular nga si Ronald Reagan atong eleksyon sa 1980 sa Estados Unidos. But the year before, doon ay talagsaong kasaysayan nahimo ang administrasyon ni Jimmy Carter. Dito sila sa sabot-sabot tali sa Israel o sa Egypt. So ang tinguha ni Jimmy Carter, abuto niya ang Israel o ang Egypt. Kay para niya kung magkahigala ang duha ka nasod na nagsigi og gubat sud na sa daghang mga dekada, dako kay bintaha ang Israel, dako kay bintaha ang Egypt. Mulambo ang ilang relasyon. Magmalinawon, maibanan, bisag usa lang kada higanting nasod sama sa Egypt ang kaaway sa Israel. Ug tuod man iyang giabot si Presidente Hosni Mubarak nga mao pay pangu sa Ehipto niadtong higayuna og si
Menachem Begin na mo'y primero ministro sa Israel. Iadtong higayuna. Lisod kayo ang ilang sabot-sabot tungod sa karaan nga mga panagsungi, pag-ukay sa kasaysayan, sa karaan nga mga atraso, sa karaang pinatyanay, sa karaang dinumtanay, haskan lisura paghuapsay. Bisag ni ingos Jimmy Carter nga, atong kalimtan ang niagi, duguon ang kaagi, pero mas makaayo sa duha ka nasod kung malinawon ang umaabot. Pero wag yun, mapadaplin ang panagsungi tali sa Israel o sa Egypt. Naabdan og 13 kahugna ang sabot-sabot. Dito gipahigayon sa Camp David na may traditional na pahigayunan sa mga summits, sa mga heads of state, sa mga importanteng panagtigom sa heads of state. Kay sa Camp David, layo sa mga sakop sa media, layo sa mga politiko, layo sa naandang sinikhanay sa politika o makatingob sa ilang atensyon, mas makapamalandong sa mas dagko nga mga hulagway ang mga pangu sa mga nasod, labi na sa sensitibong sabot-sabot sa kalinaw, tali sa Israel o sa Egypt. So human sa 13th session sa ilang sabot-sabot, nakahukom si Jimmy Carter, that's it. I am giving up. Wa na gyud bisag unsa niya tik-tik, bisag unsa niya lungi, bisag unsa niya og hapuhap ang Egypt o ang Israel, wa gyud sila magkauyon, wa gyud sila magkauli, wa gyud mahapsay ang ilang panagsungi. So, kapoy kay sila sa katapusang adlaw sa sabot-sabot, andam na silang mamahuay, unya ang ilang sabot inikaugma, ipahibaw nila sa tibok kalibutan, pasaylua, napakyas mi. Among gihimo ang tanan, pero napakyas mi pagkabuot sa kalinaw. Tali sa Israel o sa Egypt. Pag retire na nila sa ilang mga quarters, ang taga-Egypt, doon ay ilang kaugaling ng mga Pinoy-anan, dito sila nipahuay. Ang Israel, doon ay ilang kaugaling ng mga Pinoy-anan. Of course, Jimmy Carter is host, doon sa iyang executive accommodation. Dayon niyang pahuay, giingnan siya sa secretary ni Israeli Prime Minister Menachem Begin, Mr. President, nagpahinomdom ang primero ministro sa iyang hangyo nimo. So si Jimmy Carter nangutana, unsa may iyang hangyo? Ingon siya, naa sa imong desk, Mr. President, ang inyong litrato ni Prime Minister Menachem Begin. Gusto niya nga permahan nimo ang inyong mga litrato para sa wow niya kaapo. Kaya itong higayon na 1979, doon ay wow kaapo si Menachem Begin. Niya gusto sa ni Begin, bantugan mga leader si Jimmy Carter, siya ay pangusa Estados Unidos, na doon na ba'y souvenir sa ilang panagtagbo, doon sila litrato nga sila randuha, niya permahan ni Carter ang kada litrato para balig upat ka, walo ka litrato, tagsa sa kada apo. Ang plano ni Menachem Begin iyang hatagan og tagsa ka litrato nilang Jimmy Carter ang ilang apo. Yan, niadto wa pa man tong mga komplikado kay nga mga makina nga mahimurang i-photocopy ang mga litrato. So kailang pirmahan ni Jimmy Carter og ang wow ka mga litrato para sa apo ni Menachem Begin. So yano kaayo ang maong hangyo ni Menachem Begin. Ingon si Carter, no problem. So pag abot na niya siyang desk, iyan ang pirmahan ba ang mga litrato. As usual, ang pirma lang nga, best wishes, Jimmy Carter. God bless you, Jimmy Carter. Ana raman ang mga kasagarang pirma. Usahay, pirma lang yun. Wala lang mensahe. Kahuna-huna siya nga gitawag niya iyang sekretary. Mahimo ba imong kuhaon ang mga ngan sa mga apo ni Prime Minister Menachem Begin? Walo man kuno na iyang apo, kuhaa. Saktuha ang spelling, saktuha gid ang ngan, kuhaa gid ang sakto nga ngan sa iyang mga apo ni Menachem Begin. So tuod, dali ra kay nakuha sa secretary, napatabang sa State Department, diha man ang staff ni Menachem Begin, gihangyo nga tagi mi sa ngan sa mga apo ni Menachem Begin. So nakuha nila ang ngan sa mga apo. Ang gihimo ni Jimmy Carter, kada litrato iyang gibutangan sa ngan sa apo ni Menachem Begin. Unya iyang gibutangan og mensahe, iyang gipirmahan Jimmy Carter. So walo kada usa sa walo ka apo ni Menachem Begin. So personalized silbi ang litrato.
Pagka buntag na, nangandam na sila nga i-announce na ang kapakyas sa sabot-sabot. Nagkita sila ni ingon siya sa sekretary, ako'y hatag ini mga litrato ni Menachem Begin. So, nihangyo siya ni Begin kasi di pa ta mo atubang sa mga sakop sa media uban sa taga-Egypt aron ipahibaw ang failure sa atong sabot-sabot. Mahimo ba nga magkita ta diri sa akong desk? So niadto si Menachem Begin, niya iginan nga, Mr. Prime Minister, for your grandchildren, iyang gihatag ang wow ka litrato. Si Menachem Begin, imbis mo diretso hatag sa mga litrato ngadto sa iyang aide, itan-aw sa litrato nga des ibabaw. Ibong siya na mangan sa usa niya ka apo. Iyang gitanaw ang ikaduhang litrato, naingan sa lain niyang apo. Ikatulong litrato, iyang gitanaw, naingan sa ikatulong niyang apo. Ikaupat nga litrato, naingan sa ikaupat niyang apo. Sus, wa pa ko na makita ni Menachem Begin ang wow ka litrato. Nakita ni Jimmy Carter nito ang mga luha ni Menachem Begin. As in, si Menachem Begin manggugubat na sa Israel, ha? War hero si Menachem Begin, pero wa kapugong siyang kaugalingon nito ang iyang mga luha. Sa hinay nga tingog, niingon si Menachem Begin, Mr. President, maybe we could restart the negotiation. So human sila ni surrender after 13 sessions, nisugot si Menachem Begin, magtagbo sila pag-usap, musuway sila pag-usap pagkabot og kauyunan. Ug sa pag-resume sa ilang negotiation, nausab na ang sinultihan ni Menachem Begin, natakdan ang taga-Egypt, nakakabot sila og kalinaw. So in 1979, sa dihang nag-ung-ung na sa kapakyasan ang ilang sabot-sabot, nausab ang una-huna ni Menachem Begin, nakaangkon siya og kahimatngon na mas maayo ang kalinaw kaysa pagparayon sa gubat sa Israel ug sa Egypt. Maybe nahuna-huna ni Menachem Begin nga kaalaot siya mga apo kung ang iyang nahiagumang mga gubat sa iyang kinabuhi, mao gihapoy magpaabot sa iyang mga apo o sa umaabot nga mga kaliwatan sa Israel. Maybe mautoy hinungdan nga nito ang iyang luha. Naghuna-huna sa maabot nga henerasyon sa Israel nga mag-anto sa samang gubat, mahiagom sa samang pinatyanay, kung way kalinaw uban sa ilang silingan nga Arabo nga mga nasod. So naumol ang kauyunan sa Egypt o sa Israel nga niresulta sa kalambuan sa ekonomiya sa duha ka nasod. Tungod sa maong kauyunan, niuyon ang Egypt pag-supply na og lana sa Israel. Kay Israel sa una, maglisod man pagpangayog, pagpamalit og lana. Gikan siyang silingan nga mga nasod. Tungod sa maong kauyunan, doon na direct flights ang Israel ug ang Egypt. Nilambo pag-ayo ang ilang mga negosyo. Apil na ang ilang industriya sa turismo. Tungod sa maong kauyunan, doon na mga joint ventures ang mga negosyanteng Israeli ug ang mga negosyanteng Egyptians. Ang mga negosyante sa Israel ni bukbo na og puhunan sa Egypt, ni lambo ang ekonomiya sa Egypt. Ang mga investors nga Egyptians ni bukbo sila puhunan sa Israel, ni lambo pagsamot ang ekonomiya sa Israel. Dako kaayong kalampusan ang kauyunan nga nakabot sa Israel o sa Egypt in 1979. Tungod lang sa kahimatngon ni Jimmy Carter nga maybe makausab sa dagan sa investigasyon ang pagbutang sa mga apo ni Menachem Begin siyang gipirmahan ng mga litrato. Sa bahin ni Menachem Begin, kadako sa maong kahimatngon. Dili day ang importante ang karon lang, mas importante ang ugma. Maybe magkinahanglan tayong sakripisyo sa atong karon para sa mas maayong ugma. Ug hangtod karon ang kalinaw sa Egypt ug sa Israel at times tandugon sama karon, pero wa gyud na sila magkagubat pag-usap. Wa na gyud bulungtad, wa na gyud mo ulbo pagbalik ang gubat sa Egypt ug sa Israel. Ang main stumbling block sa maong sabot-sabot ang pagdumili sa Israel, pagbiya
sa ilang mga settlers gikan sa teritoryo sa Egypt. Tungod adtong paghilak ni Menachem Begin sa pirma ni Jimmy Carter sa mga litrato sa ilang litrato para sa iyang mga apo, nisugot ng Israel, sige, mamahawa namin, di namin maokupar sa mga teritoryo sa Egypt. Kung mautoy nakapaumol sa makasaysayanong kauyunan sa kalinaw, tali sa duha ka nasod. Ang kahimatngon ni Menachem Begin, kahimatngon sa Egypt, sa importante sa kalinaw para sa ugma sa ilang katawhan o sa ilang mga nasod. Sa atong kaugalingong kasaysayan, doon na mga higayon na ang kahimatngon sa atong mga leader nakausab sa dagan sa atong kasaysayan. Si Fidel Ramos, for example, gikan siya pagka berdugo sa martial law. Matawag man gito si Ramos nga berdugo sa martial law. Ni ani Presidente Ferdinand Marcos Sr. Igagaw biya sila ni Marcos Sr. Siya biya hepe sa kakostablihan o sa labing bagis nga puwersa sa diktadurang Marcos. Nganong si Ramos nga berdugo ni Marcos nahimo mang defender sa demokrasya sa dihang nakapuli na sa administrasyon si anhing Presidente Cory Aquino. Ang kahimatngon ni Ramos nagsugod sa 1986 atol sa EDSA People Power Revolution dihang nagpalaban nila si Juan Ponce Enrile. Katong kahimatngon ni Enrile posibleng pagpakaron ingnon na to aron makalingkawas siya gikan sa kasilag ni Marcos. Kaya nasakman man ang plano ni Enrile nga magkudita batok sa diktadurang Marcos, ginamit ang puwersa nilang gringo hunasan o sa Reform the Armed Forces Movement o RAM movement niya itong higayuna. Pero si Ramos, igo ratong ni suporta ni Enrile. O maybe si Ramos dili sama kahakog sa gahom ni Enrile. Kay si Enrile, nahimangod man nga dihang si Cory Aquino mo inipuli ni Marcos. Kay ang original nga plano nilang Enrile, military junta. Siya mo'y hawd sa military junta. Kaya sa may dag-ana ni Cory Aquino niya kung natukod pa ang military junta. Pero si Cory ni insister, demokratikanhong gobyerno mo'y mupuli sa diktadurang Marcos. Yes, nag-revolutionary government kadiyot, pero umol dayon og 1987 Constitution, nipatawag dayon sa eleksyon para sa lokal o nasudnong mga opisyal o na balik ang demokratikanhong mga institusyon sa Pilipinas. O nawani si Enrile. Mutong sige siya lusad o mga kudita. Pila to ka kudita ang iyang gilusad batok sa administrasyong Aquino o ang main defender ni Aquino mao si Fidel Ramos. Wa pa si Ramos, wa pa ang kahimatngon ni Ramos nga mas maayong hatagang kahigayunan ang demokrasya kaysa pagpadayon sa diktadura o sa balaod militar. Unsa kay nahitabo ining nasura? Kung wa pa manalipod si Ramos ni Cory sa daghang mga kodita, sa daghang co-attempts gilusad ni Juan Ponce Enrile, mahimo na unta tang Banana Republic. Ni daog unta ang puwersa ni Enrile o ni Hunasan, nya mga kawatan man silang dagko, ang ilang karibal nga military faction, magkodita sab nila, magpuli-puli lang ang mga general o ang mga military factions pagduma sa atong nasod. Nahimo untang Banana Republic ang Pilipinas. Salamat ni Fidel Ramos sa iyang kahimatngon gikan sa pagkaberdugo sa martial law ngadto sa pagka-defender sa demokrasya atol sa Cory Aquino administration. Si Pong Biason, ang hepe sa Armadong Kusog sa Pilipinas, sa daghang mga kudita nga gilusad batok sa administrasyon ni Cory Aquino. Si Pong Biason isip dakong opisyal sa militar, beneficiary sa martial law. At buhong mga benepisyo ang mga opisyal sa militar sa diktadurang Marcos. Pero nganong si Biason? Sa diyang si Cory Aquino na nahimo niyang commander-in-chief, isog mang ni Barug, batok sa mga kudita. Iya ba yung mga classmates sa PMA ang ubang nanguho sa kudita? Iya ba yung mga sakop? Suod ba yan yung kasundaluhan? Ang mga sumusunod nilang Juan Ponce Enrile o ni Gringo Hunasan. Nganong lahi man iyang sabaw? Nganong imbis mo dapig nilang Enrile o ni Gringo, diri man siya mo dapig ni Defense Secretary Fidel Ramos o ni sa iyang Commander-in-Chief na si Cory Aquino pagpanalipod sa demokratikong mga institusyon batok sa military takeover. Ang kahimatngon ni Pong Biason, dakong gikatabang sa atong republika. Bisan atol sa 1986 EDSA People Power Revolution, ang kahimatngon ni atong tanang kasundaluhan nga ni Bali
ni biya ni Marcos ni bali ngadto sa people power. Mo'y nakaliso sa direksyon sa kasaysayan sa atong nasod. Well documented nga si Marcos ni order sa kasundaluhan dito sa EDSA pagbombardiyo, pagligis adto mga madre, adto mga sibilyan nga nibabag silang agianan, pagpabuto silang kanyon padung sa kampo Krame o sa kampo Aguinaldo nga magikutaan sa mga sakop nilang Juan Ponce Enrile o ni Fidel Ramos. Pero why nituman sa sugo ni Marcos? Kay well documented sab ang mga military commanders na ilang gisugo wa mutuman sa ilang sugo. Dihay ilang gitugyanan nilang General Tadyar, nilang General Ramas, katong ilang mga commander, mga veteranos gubat sa Mindanao, giposisyon na ang mga kanyon dito sa duol sa Kampo Aguinaldo o sa Kampo Crame. Pero wa nila pabutha ang mga kanyon. Diyan gipaninglan nilang Ramas o ni Tadyar na unsa naman mo, nga wa pa may buto. Ilalang tubag, giposisyon pa nila ang mga kanyon. Pero wa gyud sila mo pabuto. Hantod girelibuhan na lang sila sa ilang pwesto. Ang ilang kahimatngon sa tunga-tunga sa kainit sa sitwasyon sa EDSA People Power Revolution, may nakaluwas. Sa minilyon ka mga sibilyan, mga matay unta, mga pigsat unta kung giligsan pas mga tangke de guerra, gibombardyuhan pa sa mga bagis nga kasundaluhan. Pero ang mga military commanders na nakaangkon og talagsaong kahimatngon mo'y nakaluwas sa katawhan. O mo'y nakahimong usas labing malinawon na People Power Revolution sa pag-alsa sa mga Pilipinon atong 1986, pagpalaya sa diktadurang Marcos. Ug ang anibersaryo sa mong revolusyon atong sa ulugon karong Domingo puhon. Ika-38 na nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution karong Pebrero 25, adlaw Domingo. Daghang salamat sa kahimatngon sa atong mga leader, sa pagkausab sa ilang hunahuna, sa ilang kahimatngon nga ang labing maisugong lakang mao ang pagpanalipod sa demokrasya sa nasod, pagpanalipod sa interes sa katawhan, dili ang ilang utang kabubuton sa diktadura, dili ang buhong nga mga interes o mga pribilehiyo sa rehimeng Marcos ni atong higayuna. Ug hinaot na kining bantugan nga mga kahimatngon nga napasudayag sa atong kasaysayan maka paamgusab nato na doon natay papel ining nasura. Dili ta ngay mo surrender ining nasura. Dili ta ngay mutahan sa labing desperado ng mga timaan sa kadum sa itong palibot sa pagkakaroon. Hinaot kining mao mga kahimatngon sa labing lisod nga sitwasyon sa atong kasaysayan o sa kasaysayan sa kalibutan, makadasig nato na kinahanglan magmalig-on, kinahanglan magpabilin nga masinungtanon sa atong demokratikanhon nga mga obligasyon sa pagpatigbabaw sa katarong ug sa kaligdong ining nasura batok sa mga puwersa sa kadautan ug sa kangitngit ug sa pagpahimus ug sa pagpangabuso. Kamo, unsay inyong mga sugilanon sa kahimatngon? Ug unsay nahitabo sa inyong mga kinabuhi tungod sa talagsaon ninyo nga mga kahimatngon? Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB girl, the Bing Bing girl.